Bye, musta di, bye. Karon nagagamit ko sa A7 III. Ya, ang akong gamit nga lens kay 17 to 28. Jargon na para sa mga photographer. Pero kaning camera full frame, nindot siya dynamic range, nindot siya i-shoot photo. So, mura siya all around. Nindot siya pang vlog sa. Ang problema lang nako kay wala siya screen. So, mag-vlog ko karon, nag-storyo ko karon, nagtanaw ako sa lens, nagbalabana ako nga, masulod ko sa lens niya, nindot ang exposure, nindot ang lighting ug unsa. Pero wala, nagbanabana ako. Problema lang ako ng camera mo lagi, wala ko i-flip up screen nya, dako sad siya. Kini mo ni ginagamit nako daily for my daily vlogs ang A6600. Ang apa na niya is kanang kung ako ni gamit sa daily vlog, kinahanglan ko mas wide nga lens. So kinahanglan ko palit og wide nga lens. Nya wala lang ko korta nya kani kay 24 mil okay ra ta ni siya pang kuan pero lahi man gitong na wide nya kung nako sa field ganahan ko mag-take og photos mas ganahan ko mogamit ana kay full frame man kuno hinit mo kuno color kani siya nindot sad pero kalibog pero mahimo na siyang studio na ko nga camera kay nam siya flip up screen kung na flip up screen makakita ko sa kong gulingon kada siya mag-set up ako og LCD mag-set up ako og kapoy dugay ko maka-set up so kung ako gamiton sa studio or sa indoors lang dapat naka-set up na siya diha nya di man kay gamit mo lang picture so basig mabaling kalaki ani bis kani akong ganahan kay gamay gaan sa outdoors sa balay ra noon ni nya kani siya mo akong danos gawas pero kana siya wala pa na siya i-decide pa na nako wala lang storya lang ko gears mura to siya gears lang tarong lawa